Hello mga kigsunan, welcome na sab sa atong channel ug kung bago pa ka, i-subscribe na ang ato ang channel. I-click lang nimo ang subscribe button ug ang notification bell icon aron nga ma-notify ka sa dugang ug bag-o pa nato nga mga videos. Unsaon mo man aron makabaton ka og kalipay uban ang katagbawan sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Adunay tulo ka butang nga atong isugyot nga na kaninyo ug ginaot nga kini makatabang kaninyo. Number 1, pray first. Number 2, get wisdom. Number 3, do good things. Arita sa number 1. Before sunrise, dapat nag-ampo ka na uban ang pagpasalamat sa Ginoo. And after sunset until bedtime, pasalamat gihapon ka. And make your day clothed in prayer and thanksgiving. Number 2, get wisdom. Read books that can lead you more wisdom. Importante kayo nga magduki-duki ka ug magabasa pug kag mga libro nga magahatag kanimong dugang pang kaalam. Make the word of God your priority the whole day. Labaw sa tanan ang pulong sa Dios ato agining i-prioridad sa pagbasa ato ni siyang susihon unsay mga butang nga pwede nato nga i-aplikar sa atong kinabuhi. Study more as you can this day. So matag adlaw maga-studio ta, maga-susi ta og mga pagtulunan pa sa atong kinabuhi. Number 3, do good things. If you want to be happy and have a happy day, then do good. Say good things to people ug ayaw buhata sa uban ang dili nimo gustong buhato nila diha kanimo. Ikalipay ang pagbuhat og maayo niining adlaw. Anara ang imong kinabuhi niini ug pinaagi niini mulambo ka ug mulampos sa imong mga tumong alang sa kahimayaan sa Dios nga nagtan-aw.